O tumanon ba nako ang tambag sa kong ginikanan nga rikan ako? Nga akong bulagan si Marina. Kuya Nick, palihog lang. Palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo. Gugma sa kagahap. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og kalipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der, kuya. May adlaw nga na kanimo. O wala sab sa mga suki nga nagasunod na kanunay. Sa programang Gugma sa Kagahapon. Nagpadangat ko sa kong istorya nga na kanimo, kuya. Gumikan kay gusto na kong gamatag o kapagtagad. Kabay na sa kong problema karon. Abi ba inyo, kuya? Naglibog na ko kung unsa ang ako ngayon nga himo. Nasakitan ako. Nasakitan ko, kuya, gumikan kay daghan nga mga tao ang nagtambagari ka na ako. Nga ngayon matud pa nga akong gabulagan ang babae nga akong gikauban nining mga panahon. Aron nga inyong nga masabtan ang tanan. Kuya Nick, tuguti ako nga akong isa-isay nga na kanimo. Ang akong sulat tampo. Nagipadangat sa inyong gatulumanon ang Gugma sa Kagahapon. Tawagan lang ko niyo sa pangalan nga Roger o sa 30 anyos. Nagpuyo ko sa usa sa mga barangay diri na sa Cagayan de Oro City. Kini akong istorya, kuya, nga akong gipadagat nga na kaninyo. Kabayan kini sa akong kalibin nga gingandan og Marina nga grabe kaayo ka maldita. Nagkaila din ni Marina, kuya, sadyang nga nanarbaho ko dito na sa kauluhang nga Manila. O kauban mi dito sa akong gitrabahoan. Kami kan kay matawag ko yang na-develop ko gato na kang Marina. May nungdan nga ako siyang gipangulitawan, kuya. Human nga nagtuo ko nga buutan ang maong nga babae. Dili maldita. Walang datong tungura, kuya, nangulitawag ko ni Marina. O akong gagigya padayag gadto kaniya. Ang akong gagugma. Ang akong pagbati. Gabikan kaya para kanako, kuya. Siya lang ang gipitik sa akong kasing-kasing. Siya lang akong gusto nga makauban. Dili ko gusto nga mapakyas ko sa kong gugma nga to kaniya. Mahinungdan nga gidawat ko ni Marina. Grabe akong kalipay, kuya. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, kuya, nga ako na gid ang lalaki nga swerte
Yato nga mga panahon. Nakita na ko kuya nga buotan si Marina. Mapinanggaon. Kusog mo regular nga kanako. Hangtod nga miabot ang panahon kuya nga naglibin gid mi dito na sa Manila. O ganit niya itong gatungura kuya. Nabati na ko nga mahal ko ni Marina. Hantod nga nakaangkon mi o usa ka anak ko yan o gikalipay na ko. O gatod man pilara ba istorya. Yabot ang panahon kuya nga na-shutdown ang among gagi at trabahoan. May nungdan nga si Marina akong gagiuban. Pauli dir na sa Cagayan de Oro City. Og tuod man akong gipailaila nga na sa akong nga mga ginikanan. Nabati na ko kuya nga buotan kasi niya Marina. Gato na sa akong ginikanan. Mapinanggaon. Kusog kay mutahod. Og tuod man ang labay ang mga panahon nga mga panag-uban ni Marina. Nabati na ko kuya murabag hinihinay nga nausab si Marina. Sa laktod nga pagkaistorya kuya, migawas kyud ang iyang tinuod nga batasan. Gamikan kay gawas nga wala na siya makagusto nga tunasang ginikanan. Magsigin na sa away. Kahit na akong katingala ko gumikan kay grabe naman kasilusa si Marina. Ano na'y panahon nga mag-overtime ko sa akong gitrabahoan. Mag-uli na ako, kalit lang kong awayan. Kanya ang problema ko gumikan kay gawa sa iyang kalit nga pagkasilusa. Kusog na po siya inom ko onya musugal. Munang nining mga panahon na kuya nasakitan gyud ko. Gumikan kaya sa panahon nga akong gabadlongon si Marina. Kalit raman ko niya nga bugnoon. Dili lang kong balos kuya. Mo dapat nga ito kaniya. Gumikan kaya hadlo ko kuya nga mapriso ko. Tawag kay babae ra ba? Abibayin niyo kuya. Tapanan nga matrabaho ko. Ang akong dagway, akong panit, puros kinambrasan ni Marina. Gumikan kay sa panahon niya mag-away mi kuya. Iya man kong kulatahon. Bisan gani sa akong gagitrabahoan kuya. Apason ko ni Marina. Magsinggit-singgit siya. Kay lagi daw dugay daw ko makauli. Wa siya kasaid kuya nga nag-overtime ko. Mura bang matawag kuya nga wala na respeto si Marina nga rikan ako. Kung labi na siyang gagi sultian kuya. Nga kinalan magbago na siya. Pero ambot ba kuya? Sa panahon nga mapauli ko, hubog na lang siya permi. Usahay, di na ako makita sa balay. Gumikan kaya magsigig sugal. Ang among anak, iyan na lang ipasagdan. Nasakitan ba ko kuya? Gumikan kaya grabe ang akong nga pagpaningkamot kuya. Nga mabuhi, makakaon ni. Pero ang akong asawa, ang iyang gagihimo, mao lamang ang sigig pabadlong. Wala ko kasabot kung gaon sa akong ang iyang himuon. Gani ang akong ginikanan kuya. Nagsigig tambag rin ka na ako. Nga kung mahimo ko anik akong biyaan.
bulagan ang maong nga babae. Gumikan kaya sobra na ang gihimo ni iningari ka na nasakitan ni kuya. Gumikan kaya wala ko magdahong. Ngayon anak day sige ang Marina. Gani adunay panahon kuya nga iya kong gibunog. Walay rason. Wa ko'y sana. Natinggalan ko kuya nga iya kong gipakaulawan sa akong gitrabahuan. Marabag wala ako'y dagway kuya nga ikatubang nga tula sa akong nga makaubanan sa trabaho. Abibe nyo kuya ni. Gusto na ba ko nga makigbulag ato kaniya. Pero naluoy ko sa akong anak. Dili ko gusto kuya nga mabot ng panahon muda ko nga akong anak. Nga nabungkag ang iyang ginikanan. Nagkabulag iyang ginikanan. Wala nga naglibog yung kuya ni mga panahon. Ilabi na kaya akong ginikanan. Nagsigig tambang nga rin ako. Adunay panahon kuya nga ako na ang mamahimong kalaban sa kong ginikanan. Gumikan kaya gusto magidila nga bulagan ako si Marina. Gumikan kaya si Marina kuya. Nagpabilin man siya ang bisyo. Walay katabang nga rin ako. Inay nga nalingkamot ko para sa ila. Sige na may noon siyang pabadlong. Murang nagpadangat ko nga na kaninyo kuya. Kung nga unsabay ang ayan akong himuon. Nini ako kahimtang karon. Tumanon ba na ako ang tambag sa kong ginikanan nga rin ako. Nga akong bulagan si Marina. Kuya Nick, palihog lang. Palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo. Inatunta nga inyo kong matambagan. More power sa inyong programa. Ang gugma sa kagahapon. Ilabi na nga kanimo kuya Nick. Nga naghatag og pagtagad ning maong sugilanon ang gugma sa kagahapon. Kini inyo mga tampo si Roger from Cagayan de Oro City. Okay, Boyno Roger, may adlaw nga na kanimo Roger ha. O nga daghang salamat sa imong pagpadangat sa imong sulat tambag. Gumikan kay Rosab nga makatabang ko nga na kanimo. Kung unsay imong mga angayan nga himon. Garita sa tong tambag porsyon ha. Sa imong pangutana Roger, kung sundon ba nimo ang tambag sa imong ginikanan nga bulagan nimo si Marina. Siguro para kanako Roger, normal lang na nga masulti na sa imong ginikanan. Normal gid na bisan kinsa ginikanan. Ilabi na kay nakita nila nga responsable ka, buotan ka nga pagkabana o nya ang imong uyab murabag na balini. Ha? Imbis kay ang bana mo ay magpabadlong, ang asawa namin noon ang nagpabadlong. So nabaligid ni. So siguro normal lang na sa ginikanan nga makalabay og mga pulong nga kanimo ay lang na ikasakit kaya kanang tanan ang imong ginikanan na amambod sila maayo sa nga rason nga nung gusto nila nga pabulagan nga kanimo ang imong asawa nga si Marina. Siguro wala sila makaangay gumikan sa bisyo ni sugal inom o nya dagmalan pa ka. So bisan kinsa ginikanan og sa ako pod nga kabahin Roger, taga-exican chance ang imong asawa. Kay mo nagingon nga mintras buhi pa ang tao adunay pag-asa, adunay tsansa nga magbag-o.
So, yun ani, prangkahan mo si Marina kung dili siya muundang sa iyang kining bisyo pagkamaldita, igna siya nga bulagan nimo. Makaibulag ka. Gano man, nga amang kay rason, nga no makigbulag ka. Wala bisyon niya, inom sigarilyo. Mangdagmal pagid sa imo. Nakay ikarason, pero malagingon lagi. Kini, mo lang na ang akong tambagal kay mo. Dipindra sa imo kung sa imong himuon. Kay, ako na sa niya, gugmahal man ka, katulad kang Marina. Pero malagingon niya, himuagid ni. Himuan ni. Kaya sa kung tanaw, magduha ka sa pagsulti, pagtambag, at na ka Marina, kaya basin hadlo ka. Basin mag-awan niya inon mo. Or bulagan ka. So, daghay mga rason, yung dili ka makasulti, posiluyan hadlo ka. Pero malagingon, nagpadangat man ka sa imong istorya diri sa itong katulumanon, Roger. Pinaka-importante yun. Kinahanglan nga prangkahan ni mo yung mga asawa. Kaya kung magpirmi na lang ingon ani, ang imong nga sitwasyon karon, ang pangutana karon, hangtod kanusa, hangtod asa ni padulong. Kung magbalik-balik na lang problema, kinahanglan nga prangkahan nimo. Malagingon, tagaan ni busikan chance, prangkahan nimo. Kaya kung dili mo tuo ang imong asawa sa imong gusto, mauna ng panahon na nga kinahanglan nga andamig ka sa unsang may tabo. Roger, ayaw paluluya, magpakalalaki ka, dili pwede nga ingon anak na lang permi. Walay kining kalinaw ang pamilya kung adunay bisyoso sa usa ka pamilya. Muna karon. So pangutana karon, ako yung mangutana nga kanimo, Roger, musugot lang di ay ka nga hangtod ingon anak na lang mo asawa. So pangitay pamaging nga mausab ang imong asawa. Sulti siya, prangkahi siya. Nga mo ni gisulti sa kong inahan, mo ni akong desisyon nga kinahanglan magbag-o na ka. Hinaot nta nga tumalon nimo kay gugmahan ko nga na kanimo. Pero kung dili siya magbag-o, unsa may imong gilanganan? Nahadlo ka nga namoy anak ko, may problema ng anak. Kaya di man inyo pasagdan. Ang ato mong gid ni Roger nga maplastar ang tanan ba? Dili sa panahon nga ingon ani na lang ang imong asawa nga grabing bisyo. Awayon pa ka, inom sugal, sakit na sa imong part. O dili lang ikaw na sakitan, ang nakapalibot nga kanimo ang imong mga imong ginikanan. Kay pinangga kanila. Di ba, Roger? So, ingon na lang. Tagay second chance. Prangkahan nimo. Pag dili mo sabyod, mo nagingon, panahon na nga, ignon nimo nga tapuso na to ni. O kinahanglan nga andam ka sa tanan nga mga panghitabo, Roger. More ganay pinaka-importante kayo. Daghang salamat ni mga kanimo, Roger, sa mga kaigsunan nga naminaw karon sa itong programa ang gugma sa kagahapon. Kung aduna mo mga istorya sa kinabuhi diya, o ka pwede po no makatambag sa itong comment section, pwede mo makatambag diya. Kung unsa po'y mga inyong ikatambag nga ngayon himo ni Roger, pwede mo makatambag. O niya, ako lang mahangyo nga na kanyo, akong hangyo nga na kanyo, palig lang sa pag-share, pag-follow ining nasampit nga programa, i-share ninyo ni aron nga makasayad pod ang uban, aron nga daghan pod ang makasayad kung unsa ang angayan nilang himuon, kung maabot ang panahon nga mabot pod ni sa ilang ingon aling nga problema sa ilang pamilya.
So paki-share lang o paki-follow sa atong nga mga kaigsunan nga naminaw karon. Unya kung aduna mo'y mga istorya sa kinabuya, kalipay man o kasakit, bisam unsa diri, maligingon nga ato ng hatagan o pagtagad diri sa tong pagpanag-uban, gugma sa kagahapon. Dili lang ni kay nasakitan ka, dili lang kay nahigugma ka, kung dili around ni bisam unsa nga mga problema sa kinabuhi, ato ka ng hatagan o pagtagad sa atong ito naman gugma uban gugma sa kagahapon. Daghang salamat ka na kaninyo, inyong alagad, inyong Kuya Nico Fernandez Casada. Daghang salamat ang na kaninyo sa mga suki na itong mga tig pamiluan. Atangin ninyo ang mga musunod, kaya matag adlaw man nga programa, mga musunod nga mga programa, kay aron sab nga daghan pa ang inyong nga makuha, ang mga kalabitaw nga ma-apply ninyo sa inyong nga pamilya, mga tambag inyong nga masayran. Daghang salamat ang na kaninyo nga tanan.